Sa santos nga Ebanghelyo, sumana ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao na si Jesus wala dito, iandi ang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan o nanadto sa Capernaum aron magpangita kaniya. Sa nakapdagan nila sa Jesus dito sa tabok sa lanaw, mingon sila kaniya magtutudlo. Ano sa ka pa mahingabot din sa Jesus nitubag, sultihan mo kamo, nangita kamo kanako, kay nagkataon man kamo sa pan o nangabuso. O di tungod kay nakasapod kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghako alang sa kalanon nga madunot, o dili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay ipatikan man siya sa Dios nga mahal sa timaan sa iyang kabuyon. Busa ipangutanan na siya, kung sa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios. Sa Jesus nitubag, kini ang buhaton na ipabuhat, buluhaton na ipabuhat sa Dios sa inyo, na matuo kamo sa iyang ipalaga. Sila nitubag, kung sa mga nagruha ang ipakita na namo aron manuo kami kanimo. Kung sa may mong himuon, ang among mga katikulangan na akon umana dito sa kalingawan, sumana gayon sa giingon sa kasulatan. Yadagan ng silakpan gikan sa langit. Si Jesus mingon, sabihan ko kamo, ang ihatag ni Jesus sa inyo, dili mao ang pan na gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod na kalanon gikan sa langit. Kaya ang pan na gihatag sa Dios, mao siya nga nanaog gikan sa langit o naghatag kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila mingon kanina, hatagi kami kanunay ning maumpan. Si Jesus mingon kanina, ako mao ang pan na naghatag sa kinabuhi. Ang wari kanako, dili kayo tutumon. Ang matuog kanako, dili na kayo tuhamon. Ang Ebanghelyo